Ang pagsalig sa usa ka babaye. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babaye nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang miduol kaniya ug nagpakiluoy. Ginoo, anak ni David, kaluy in taon ako. Ang akong anak nga babaye giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, papahawa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadtong lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babaye og miluhod sa atubangan ni Jesus. Ginoo, tabangi in taon ko, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Ang babaye mitubag, tinuod kana Ginoo. Apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumuho nga mga hulog gikan sa lamesa sa agalon. Si Jesus mitubag kaniya, babaye, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadtog yung dayong gutlua, naayo ang iyang anak,